Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Balyangaw, Sapangdalaga, Rizal, Lupisayna ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw nining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa New Loc, Plaridel, ug sa akong mga kabatch 1997 sa Liberation Institute ug mga classmates sa Aquino Elementary School sa Unidos, Plaridel. Greetings usab sa among teacher sa Aquino Elementary School sa una nga naminaw usab sa atong pagsibya dinhi sa kahanginan si Ma'am Ruth Cajeta nga taga Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1 versikulo 14. Ang giingon diri: kay may katungdanan ako alang sa tanang katawhan, sa mga Griego ug sa mga dili Griego, sa mga maalamon ug sa mga walay alamag. In English, mga kaigsuunan, I am under obligation both to Greeks and to barbarians, both to the wise and to the foolish. May the Lord bless the hearing and meditation of His Word. Niini nga bersikulo nga atong pamalandungan ning takna sa kahaponon, mga kaigsuunan, makita nato dinhi nga adunay nagduot kang Pablo nga muwali gayud sa ebanghelyo. Adunay nagduso kaniya nga muwali sa ebanghelyo. Adunay nagpugos kaniya nga muwali sa ebanghelyo. Gi-emphasize ni Pablo ang pagbati kining gabagabaga sa iyang kinasuluran. Conscious gyud siya nga aduna gyoy gaduot kaniya sa iyang kasing-kasing ug tibuok kalag nga iwali ug isangyaw ang ebanghelyo bisag asa pa siya muadto. So samtang si Pablo, mga kaigsuunan, naghatag siya kanato og testimonyo mahitungod sa iyang kaugalingon, aduna kitay makatunan nga dili lang ni gihatag ni Pablo aron ipasundayag niya ang iyang kaugalingon, kundi gihatag niya kini kanato, kining iyang testimonyo, aron ato usab kini nga ikinabuhi. Tungod kay nagtuo ako nga ang kinabuhi ni Pablo isip magtutuo kang Kristo. Walay kalainan sa atong kinabuhi isip magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Of course, nakig-istorya ako karon sa mga isig ka magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kita pareho ni Pablo nga apostol, posible nga dili ka pastor or dili ka magwalali. Igsoon, apan kung tinuod ikaw nga nakaila sa atong Ginoong Hesukristo, ma-apply nato sa atong kinabuhi kining prinsipyo sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Kitang tanan actually gitawag sa Ginoo aron mo paambit sa ebanghelyo. Kung na-realize nato nga kita tinuod gayod nga Kristohanon ug kung naangko nato ang grasya sa kaluwasan nga libre,
pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So paminawo nato og utro ang giingon diri sa bersikulo 14. Paul says, I am a debtor both to the Greeks and the barbarians. Debtor. Kung sa Bisaya pa, si Pablo kuno utangan. Utangan si Pablo ngadto sa mga Griego ug ngadto sa mga dili Griego, mga barbaro. Pero sa Bisaya nga translation, ang atong girender diri is, kay may katungdanan ako alang sa tanang katawhan, sa mga Griego ug sa mga dili Griego. So adunay katungdanan si Pablo. Di ba kita kung utangan ta, obligado gayud kita nga mubayad. Si Pablo aduna siya'y katungdanan nga isangyaw ang ebanghelyo sa tanang matang sa mga tawo, both Greeks and barbarians, sa mga maalamon ug sa mga walay alamag. Bersikulo 15, busa dako ang akong tinguha sa pagwali usab sa maayong balita nganha kaninyo nga nagpuyo sa Roma. Kay dili nako ikaulaw ang ebanghelyo tungod kay kini mao ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan alang sa tanang mutuo. Obligado gayod si Pablo. He is bound by duty. There is a necessity for him to do something. Mao kini meaning sa bersikulo 14. Pulong kini nga nagadescribe sa gikinahanglanon gayod, giimpusar ngadto kang Apostol Pablo sa atong buhi nga Dios, nga kinahanglan gayod nga musangyaw siya sa ebanghelyo. Nagtuo ako mga kaigsuonan nga kung ikaw ug ako tinuod nga Kristohanon, wala kitay excuse. Kinahanglan nga makabati kita og obligasyon sa atong kinasuluran nga musangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga tawo nga wala pa masayod niini. Gipakita ni Pablo kanato mga kaigsuonan nga aduna siya'y nabatunan nga kinahanglan niyang ipaambit sa uban. Aduna siya'y gikuptan, pero dili kini magpabilin nga siya lamang ang mukupot niini. Kinahanglan gayud kining ipaambit niya ngadto sa uban. And you know what, mga kaigsuonan, maayo kini nga description sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Well, ang pangutana, unsa man ang gikuptan ni Pablo? Unsa man ang iyang nabatunan nga kinahanglan niyang ipaambit ngadto sa uban? Well, una, nabatunan niya ang tinuod nga kahibalo. Usbon ko, nabatunan niya ang tinuod nga kahibalo, tinuod nga impormasyon. Ang usa ka tinuod nga Kristohanon, mga kaigsuonan, aduna siya'y nabatunan nga kahibalo nga wala mabatuni sa mga dili Kristohanon. It means that you know something and you can tell everybody else about this something. Tinuod kini, mga kaigsuonan, sa tanang Kristohanon. Ang giingon sa unang Pedro Kapitulo 3, be ready at all times to give a reason for the hope that is in you. Gisulti kini ni Pedro sa tanang mga magtotoo nga iyang gisulatan. Kinahanglan kunong mainandamon sila sa tanang higayon nga makahatag og katarungan sa paglaom nga ilang nabatunan. So in other words, dili ikaw mahimong tinuod nga Kristohanon kung wala ikaw nakabaton niini nga matang sa kahibalo. You can't be a Christian without knowing why you are a Christian. Dili pwedeng mahimo kang Kristohanon nga wa ka masayod sa rason nganong nahimo kang Kristohanon. Ang usa ka Kristohanon nasayod kung unsa ang nagpakristohanon kaniya, kung unsa gayud ang unod sa iyang pagtuo. Kung wa ka masayod higala nganong nahimo kang Kristohanon, basin og dili ka tinuod nga Kristohanon, tungod kay ang tanang Kristohanon aduna gayoy kahibalo kung unsa ang nakapakristohanon sa usa ka tawo. Ug ang tinuod nga Kristohanon makapaambit kini ngadto sa uban sa rason kung nganong nahimo siyang Kristohanon. Now, ang test niini, mga kaigsuonan, for example, adunay usa ka tawo nga dato kayo. Tibuok niyang kinabuhi, wa na gyud siya laing gihuna-huna kundi ang pagpangita og kwarta.
Nahimo kining milyonaryo kining tawhana, wala siya'y panahon alang sa atong Dios, wala siya'y panahon alang sa pagsimba, wala siya'y pakabana sa iyang kalag. Pero usa ka adlaw, doon na siya'y gibati nga dili maayo sa iyang lawas, mao nga nagpa-check up siya. Ug sa pag-check up kaniya higala, na sayran nga aduna siya'y stage 4 nga cancer. Ug ang giingon sa doktor, lig-on na gyud kaayo ang imong lawas kung muabot pa kataman karong sunod semana. So in other words, kining tawhana himalatyon na gyud ay kuno kaayo. Now ang test, kung ikaw tinuod nga Kristohanon, so kining tawhana himalatyon unya ang kalag nga wala niya tagda sa una, karon aduna na siya'y kabalaka. Tungod kay ang iyang konsensya nagsulti kaniya nga pagkahuman sa kamatayon mao ang paghukom. Mao kini ang giingon sa Hebrewhanon kapitulo 9 bersikulo 27. So kining tawhana nangandoy na nga adunay makahatag kaniya og paghupay sa mga nahibiling takna sa iyang kinabuhi. So dunay Kristohanon nga gipatawag ngadto sa iyang hospital bed aron makapaambit kaniya og pulong sa paghupay. Kung pananglitan og ikaw ang gipatawag, tungod kay nasayod ang mga silingan nga ikaw Kristohanon, mapaambit ba nimo ni anang tawhana nga himalatyon ang paglaom sa kaluwasan, ang dalan padulong sa gingharian sa atong buhi nga Dios? Unsa may imong ipaambit kaniya? Kung tinuod ka nga Kristohanon, kahibalog yug ka nga mupaambit sa paglaom nga imong nabatonan. Kahibalog yug ka nga mupaambit sa paglaom sa kaluwasan ngadto sa usa ka tawo nga himalatyon. So that is the test. Unsa may imong isulti ni anang tawhana? Pag binuutan aron ka maluwas, uy, buutan ka ng tawhana mo gani nga na milyonaryo siya tungod kay maayo siya og kinaiya. Basin man gani og mas manggihinatagon pa na kaysa kanimo igsoon. Muna imong isulti kaniya, pag binuutan aron ka maluwas. You are not giving hope to the man. Nakuha nimo igsuon. Ang usa ka Kristohanon dili lang buutan. No. Ang usa ka Kristohanon dili lang ingon og usa ka tawo nga naglaom nga maluwas or nang hinaot nga maluwas someday. No. Ang usa ka tinuod nga Kristohanon nasayod gayod sa iyang kaluwasan. Unsa may imong ipaambit sa usa ka tawo nga himalatyon kung ikaw mismo wala gayoy kasiguruhan sa imong kaluwasan, nga ikaw mismo nang hinaot rapod nga maluwas. So unsa may imong isulti sa usa ka tawo nga himalatyon, ingnon nimo nga pag binuutan hinaot nga sa imong pagkabuutan maluwas ka. No, higala, dili ka na tinuod igsuon. Ang usa ka tawo nga buta dili makaagak sa kauban nga buta. Busa, ang usa ka tinuod nga Kristohanon, nakabaton siya og tinuod nga paglaom sa kaluwasan pinaagi sa grasya lamang sa atong Ginoong Hesukristo, kanang tawhana makapaambit gayod bisag unsaon tungod kay nabatunan niya ang paglaom sa kaluwasan, iya gayod kining mapaambit bisag kinsang matang sa tao. Ug ang test lagi, kung ang usa ka tawo himalatyon, makapaambit ba ka sa mensahe sa kalinaw? Now kung tinuod ka nga Kristohanon, dili gayud ka magpanuko sa pagpaambit sa grasya sa kaluwasan nga imong nadawat nga libre. Kung wala pa ka maluwas, it is impossible for you to share the gospel message of salvation to people. Higala, kinahanglang makabaton ikaw niini nga kahibalo. Dili pwedeng mahimo ikaw nga tinuod nga Kristohanon nga wala ka makabaton niini nga kahibalo, nga ikaw makasasala nahailalom sa kapungot ug sa tunglo sa atong buhi nga Dios. Nga ang imong pagkabuutan dili makaluwas nimo tungod kay ang imong pagkabuutan hugawng panaptong dinug-an lamang atubangan sa Dios. Nga wala nay laing makaluwas kanimo kundili si Hesukristo lamang. 100% God. Kay kung tawo lang si Kristo, wala siya gahom nga muluwas. Pero Dios siya nga nahimong tawo
Apan wala mawala ang iyang pagkadiyos. Kinahanglang mahimo siyang tinuod nga tawo aron siya mahimong qualified ingon nga atong representante. Siya ang miatubang sa Amahan in behalf of sinful people like that. Ang giingon sa Biblia, kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Maong nahimong tawo si Kristo aron makabaton og dugo ug unod nga iyang iula didto sa krus sa Kalbaryo aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. Apan si Kristo wala nagpabilin sa kamatayon, nabanhaw siya pagkahuman sa ikatulo ka adlaw. Isip pagpamatuod nga igo na ang sakripisyo nga iyang gibuhat didto sa krus, ug nga ang tanang mutuo ug musalig kaniya nga adunay paghinulsol sa kasalanan, dili gayud malaglag kundili adunay kinabuhing dayon. Mao kanay kahibalo nga kinahanglan nimong mabatunan higala aron ikaw mahimong tinuod nga magtotoo. Tungod kay ang tanang tawo gipakatawo ni ining kalibutana nga ang ilang nahibaw-an, ang ilang pagabuutan mo imaluwas kanila. Mo ni ilang gituuhan nga gumikan sa ilang pagpaningkamot or pinaagi sa ilang pagpaningkamot, maluwas sila. That's a false knowledge. Garbo ka na. Ang tinuod nga kahibalo, nasayod nga ikaw makasasala ug dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon apan si Kristo pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross ug pagkabanhaw human sa tulo ka adlaw, gamhanan kayo nga muluwas sa tanang muduol ug mudangop kaniya alang sa libre nga kapasayloan sa tanang mga kasalanan past, present ug future. So si Pablo, makapaambit siya ngadto sa uban tungod kay aduna siya'y kahibalo nga nabatunan. We cannot share what we do not have. Unsa pa? Dili lang kahibalo ang nabatunan ni Pablo mga kaigsunan, kundili nasinatian gayod niya ang kaluwasan. Nabati niya ang kalinaw sa iyang kinasuluran. Nabati niya, naibtan siyag tunok. Kaniadto, wala siya'y kalinaw, apan tungod sa kahibalo ug tungod sa libre nga kaluwasan nga iyang nadawat, nabati niya ang kapasayloan, nabati niya ang kabag-uhan, nabati niya ang kalinaw. So dili lang teorya ang nabatunan ni Pablo, kundili kamatuuran gayod. Bisan pa og baliktad-baliktaron ang panghitabo, ang giingon ni Pablo, nailako ang gituuhan ko, ug nasayod ko nga siya gamhanan, nga mag-amping kanako, ug magpalahutay kanako hangtod sa iyang pagbalik. Now, igsuon, are you able to give a reason for the hope that is in you? Andam ka ba sa pag-atubang sa imong Dios? So nasayra ni Pablo nga siya gipasaylo sa tanan niyang mga kasalanan pinaagi lamang sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Napalong ang tunglo sa Dios ug kapungot pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Well, ikaduha, nakita usab nato sa testimonyo ni Pablo nga galunot-lunot gayod ang iyang pagbati. Hugot gayod kaayo ang iyang pagbati nga kinahanglan isangyaw niya ang mensahe sa ebanghelyo sa tanang matang sa katawhan. Ang giingon sa atong teksto, Greeks and barbarians. So kung dili ka Griego sa una, ikaw barbaro. Ang mga katawhan sa kalibutan sa una, nabahin lamang sa duha. Ang mga Greeks, mga hambugiro, kay mga manggialamon man kuno sila. So kung dili ka Griego, ikaw barbaro. So Greeks and barbarians means the whole world. So sa giingon ni Pablo nga aduna siya'y obligasyon nga isangyaw ang ebanghelyo sa parehong Griego ug barbaro, it means Paul was obligated to preach the gospel to the whole world. Ang mga Romano, gi-consider sila nga Griego. Gumikan kay nasakop man sa Gresya ang Roma sa kultura. Nasakop sa Roma ang Gresya sa politics, pero sa kultura, na-impluwensyahan sa Gresya ang Roma. Muna nga ang Roma, gi-isip kadto nga Griego usab. Now, another classification nga gisulti sa atong teksto sa mga manggialamon ug sa mga walay alamag. Paul was obligated to preach the gospel to the wise and to the foolish. But pasabot tibuok kalibutan tungod kay ang kalibutan nabahin lamang sa duha, mga manggialamon
ug mga walay alamag. Ang punto mga kaigsuunan is that kung tinuod ka nga Kristohanon, makapaambit ikaw sa ebanghelyo bisan pag bright na imong gisiran sa gospel, bisan pag professor na, bisan pag milyonaryo na, if you are a true Christian, makapaambit jud ka sa mensahe sa ebanghelyo nga imong nabatunan, sa kaluwasan nga imong nabatunan sa tanang matang sa tawo, whether that person is born in America or that person is born in Japan. Tungod kay ang mensahe sa ebanghelyo gikinahanglan sa tanang matang sa katawhan. Madato man ang tawhana or mapubre, mabata man or matiguang. If you truly know the Lord Jesus Christ, you will be able to proclaim the gospel to all. Third, nabati gayod ni Pablo nga aduna siya'y mahatag sa uban, ug iya gayod kining ihatag. Ni adtong college pa ko, adunay ga lecture namo nga makasangyaw ra kuno ka sa mga construction worker kung mahimo pug kang construction worker at least for 3 months. Or makasangyaw ra ka sa mga nagtrabaho dito sa bar house kung musulod usab ikaw sa bar house ug imong ikinabuhi ang ilang kinabuhi, ay pa ka makasangyaw kanila. Makasangyaw ra pud kuno ka sa mga market vendors, regard sa inyo tanan diha sa Calamba Public Market, kung makauban nimo sila og pipila ka bulan. So mabati nimo ang ilang gibati, so qualified na ka nga musangyaw. Dili ka na tinuod higala. There is only one gospel nga gikinahanglan sa tanang matang sa tawo. Whether madato ka ng tawhana or mapubre, yano or adunahan, the same gospel should be proclaimed to all. Dili mausab ang mensahe sa ebanghelyo. Mahimong mausab ang estilo sa ebanghelyo. Siyempre, nagtudlo kita sa mga bata. Ang style pod sa atong tinudluan, pambata pod. Pero ang unod sa ebanghelyo, pareho ra. Dili ka na mausab higala. Dili ka na mausab igsuon. So hinaot mga kaigsuonan nga pamalandungan gayud nato kining tanan. Tinuod ba gayud ikaw nga nakabaton sa kaluwasan, pinaagi sa grasya sa atong buhi nga Dios? Nasabtan ba nimo nga kung ang ubang mga tawo mamatay, nga wa gayud nila mailhi si Hesukristo ug wala nila madawat ang libre nga gasa sa kaluwasan, nga ang ilang kalag nagantos na karon sa impyerno? If you and I fully realize the state and condition of men and women in the world, dili ka mahiluna igsuon. Dili jud ka mahiluna kung dili nimo isangyaw ang ebanghelyo ngadto sa tanang mga katawhan. Do you know and do you realize that people by the millions are going to hell daily because they do not know the Lord Jesus Christ? Ang usa ka tawo nga himalatyon, kung wa gyud niya mailhi ang atong buhi nga Dios, mabugtuan siya kinabuhi, walay duda, his soul will go to hell directly. And so kung ikaw tinuod gayud nga naluwas, mabati gayud nimo sa imong kinasuluran nga kinahanglang musulti ikaw, nga kinahanglang muabli ikaw sa imong baba ug isangyaw nimo ang mensahe sa kaluwasan nianang tawhana. The need of others, as Paul knew and realized it, mao katoy nakapugos kaniya nga musangyaw gayud sa ebanghelyo. Next, nasayod si Pablo kung unsa gayod ang bunga sa ebanghelyo. Nabati niya kini, kalinaw, kalipay, kapasayloan. Conscious si Pablo sa kahimayaan sa ebanghelyo ug buot niya kining ipaambit sa uban. Ikaw gani kung makapalit ka og lami kayo nga cake, dili man gyud mapugnan nga imong i-advertise ang cake sa imong mga silingan. Kung makapalit ka og sukang pinakurat nga lami gayud kayong timpla, dili gayud mapugnan nga imong i-advertise kini. Nabati ba nimo ang katamis sa atong Ginoong Hesukristo? Nabati ba nimo ang kalinaw gumikan kay napasaylo ang tanan nimong mga sala? If so, you couldn't keep it to yourself. You are bound to tell it to others. The thing itself is wonderful. Kung makakita man gani ka og nindot kaayo nga salida, imo kining i-advertise. Kung makakita ka og nindot kaayo nga bulak, nauso ra ba karon kining mga gabi-gabi, kining mga nagkalain-laing matang sa bulak, you will advertise.
We always want to share our blessings. O kung tinuod ikaw nga nakadawat sa panalangin sa kaluwasan, pinaagi kang Kristo lamang nga libre. Well, you cannot help it but to tell it to others. Ug magmaya ikaw, malipayon ikaw nga musangyaw niini, sama sa katong sumbingay ni Kristo sa anak nga badlungon. Niadtong mipauli ang iyang anak, he couldn't contain the joy by himself. Nangimbitar siya sa mga silingan aron sa pagsaulog sa iyang anak nga nawala apan karon mipauli, or sa sumbingay ni Kristo nga nawala ang iyang karnero apan iyang nakaplagan kini, iya kining nakit-an muna nga nagtawag siya sa iyang mga silingan ug nag-celebrate sila together. Mga kaigsuunan, hinaot nga tamnan sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug hunahuna ug kabug-aton ug kahangawa alang sa kalag sa mga katawhan. Hinaot higala, ikaw nga wala pa kang Kristo, hinaot nga nakita nimo karon nga ang imong pagabuutan dili gayud makaluwas kanimo. Hinaot nga nakita nimo karon nga ang dugo ni Kristo nga iyang giula didto sa krus sa Kalbaryo igo na nga basihan alang sa imong kaluwasan. Hinaot nga nakita nimo nga ang hinungdan nganong mianhi si Kristo diri sa kalibutan mao ang pagpangita sa mga nangawala, mao ang pagluwas sa mga makasasala, ug wala mapalpak si Kristo sa iyang misyon. Ug isip pagpamatuod nga wala gayud siya mapalpak sa iyang misyon, nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Isip resibo nga gidawat sa Dios Amahan ang bayad sa tanang mga sala, pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Bayad na, igsuon, gibayra na ni Kristo. Dili na kinahanglang magpenitensya ka pa, dili na kinahanglang magantos ka pa, imong pasakitan ang imong kaugalingon aron ka maluwas. Si Kristo ang midawat sa tanang tunglo ug kapungot ug pagantos didto sa krus sa Kalbaryo. All that you have to do is to believe in Jesus Christ. Maghinulsol sa imong mga sala ug mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Isip bugtong Dios ug manluluwas. Naubuhata kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Hangto dinhi na lang kita taman sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstrog ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Ang langit nung dapit gibiyaan mo, ug sayo ta mianhi ka. Apan dito sa Bethlehem walay dapit, dapit nga kahigdaan mo. Jesus, may dapit ko nimo, ni ani ining dughan ko. Ang langit nung panon nagaawit man, nagmantala sa ngalan mo. Natao ka sa hilabihang kakabus, sa kahimtang na ubos. Jesus, may dapit ko nimo, ni ani ining dughan ko. Miluog lang adunay puloy-an sa mga kalasangan. Apan yutang bantok ang gihigdan mo sa disyerto sa Galilee. Jesus, may dapit ko nimo, ni ani ining dughan ko. Buhing pulong ikaw nga mianhi man, paglukat sa katawhan mo.
Ilang gikurunahan ikaw ug tunok, sa Kalbaryo nag-antos ka. Jesus, may dapit ko nimo, ni ani ining dughan ko. Ang langit nung dapit pagabuksan man, sa pagbalik mo Ginoo. Ug madunggan ko unyang mga pulong mo, sa tupad ko may dapit ka. Ug ang dughan ko may kalipay, sa pagbalik mo o Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.